Naa ba kay pabaon nga madawat sa panahon nga mabangkaruta ang negosyo sa imong amo? Ang atong labor code nag-ila nga usa sa mga gitawag og authorized cause under Article 298 sa labor code. Balido bang hinungdan para matangtang kas trabaho kung nabangkaruta ang negosyo sa imong amo? Sa panahon nga mahitabo na, pila ang imong pabaon? Ningon ang balaod, hatagan ka og separation pay. Tulo ka bracket. Una, usa ka buwan nga swelduhan matag tuig nga serbisyo. Ikaduha, tunga sa buwan nga swelduhan matag tuig nga serbisyo. Kana og medyo apike gyud ang negosyo sa imong amo. Ikatulo, serious gani ang pagkabangkaruta. Wa na ginahot imong amo. Luoy ka. Wa kay madawat nga separation pay.